Iha, morning akong anak si Inzo. Inzo, si Kara, anak sa kukumari. Oh, hi, Enzo. Hello? Pa, mula ko na ko. O yan na, Inzo. Pag-istorya-istorya lagod una mo ni Kara. Pero, pa, Kung lain kayo nga ikaw pa'y lalaki, ikaw pa'y mupalibad. Ay pagbinastos, Inzo. oo, pa. Ganina raming nagtupad ni Kara din sa luyo sa bahay. Pero, huwag ibiting ganay. Murag, di mo sa mutingog ng bihana. Nabaw pa kung di mutingog. Mauwaw ko. Pareha ta. Ha? Wa man gud ka magtingog diha. Pareha ta nga dili ganahan mo tingog. Sa tinuod lang mauhaw sad ko nimo gud. O ako makasabot nga nung gibuhat nila ni Papa na to. Kay basin siguro ganahan sila nga magkaila og magkasuod ta. Pero pareha man tang mauwahon gud. So, So, ato na lang pasabton sila si mama og papa nimo nga dili kita makasinapot. Ano ko na bay? Kwapa mga! Anong gibuyaan mo ni mo? gwapa lagi. Pero, ambot ba eh? Mutalaw, mugid ko basta. Nanak ko'y kaatubang nga babae. Turki-turpi ka. Grabe sad. Torpig na yun. Sabay tawag ko na be. Ako pa mo no? Suway o na nga magigchat-chat ka. O ay bigay kita personal kung di pa kandam. Bay, Bay, pagbuhat o account ani nga dating app, basinog na kay makaila ni. ang makapawa sa kong kulpa kung di ko magpaila sa kong kachat. Sakto! Di akong panganang akong ibutang. Ibutang na ko ang mga details, abot na ko. Pero, ang ako orang pangan mo'y akong usbon. Kwan. Adrin. Adrin ang akong ipangan. Oh, pero, masakpan gyapon ko tungod sa akong picture. Picture ni Bay Tunto ng akong ibutang, vi? Sabag mo tingali ka pa eh. Ano nga ako mang naong ibutang? Mayo mo ka kay gwapo mo ka. Gwapo. Gwapo mo si kabay. Ano di man imong naong ibutang be? Basta, mas mayo nang ako'y kaisog makikchat, bay. Sige. Basta, ay pagbilasos ha? Oo, uy. Gwapo lagi ni chat ay. Nessa ang pangan. Nangayo sa chess akong Facebook. Kinahanglan magbuhat kog account sa Facebook. Ug butangan ako dagang pictures ni Bay Tunton. Nak, kabisi na gud nimo diha sa imong cellphone. Narkoy ka-chat nga amigo ma? Amigo ka ha? O basin amiga? O basin uyab gyud na nimo? Di mo uy. Sus, kung magkasinabot mo nak, panguyapin na lang gyud na. Kay sukat wara ba gyud ko kita nimo nga may uyab ka. Naon ta mi nagustuhan nga babae para nimo pero dili masagka mo magkasinabot ni Kara. Ganahan mo ko ni Kara ma. Gwapa siya o butan. Pero walang gid ko'y kaisog basta makikatubang na ko. Excuse na ma. Nanawag si Nisa. May nalagay kay audio call ra. Wa siya makig-video call na ko. Okay ra. Pwede ra to bagon. Hello? Nessa? Ardin? Kanindot niya tingog. Hello? Hello, Nessa? Nanawag lagi ka? Na ako importanteng isulti nimo. Magkita ta. Ha? Kanus aman? Karon.
karon gyud dayon. Nganong kalikalit man? Di pa ko andam, Nessa. Kinahanglan pa din imong pangandaman? Siyempre. Kay maubinay atong unang panakita. Di pwede nga... Nakapagkikitago na ko, Arden? Ha? Ay, uy! Tago ko taon. Sige. Makikita ko nimo. Sige na, bay. Bay, kung sugot pa eh. Sige na, good. Pagkikitain lang ba? Sige na ba? Ay cooking na nga. Karoon na nga kamo atras o pagkikitag babay. Kanaw na mag-chicks, ha? Oo, laki. Pero kung babae ka nagustuhan sa kong amigo, hands up ko ano eh. Kanilang yun ang akong hangyo ni mo, bay. Sige na. Kung yung magusto ko sila ko, be. Bahala na. Ang importante nga, maluwas ko. Gikulbaan ko, bay. Gawan mo ha. Ay kamay kulbaan. Nga di man ikaw may iyang dulon. Ako man. Lagi. Bay, nagitaan ako siya. Sino nagpadong diri, bay? Kriyot. Si Kara mo ng iyang kauban? Ha? Mo ni Karabay? Wapag di ay. Excuse me? Arden? Enzo? Ikaw yun, Kara. Wow! Friends na mo ni Arden? Oo. Timingan, no? Sige, nasa, Arden, biyahan sa mo na mo, ha? Sige. Dali, Enzo. Asam ta? Nagunsam ka to sila Nisa. Ay, wab ka to siya magduda ni Baytuntun. Enzo? Okay ra ka? Oo. Okay naman. Okay ra unta to sila, no? Makauyon lang unta si Arden ni Nessa. Nakauyon si Bayardi ni Nisa eh. Ay, kabalak ka. Sure ka? Kay si Nessa ra ba? Sa tinuod lang. Nakauyon kaayo si Nessa sa batasan ni Arden. Sweet og caring kaayo. Oo, sweet. Bitaw to siya. Okay. Kadiyot. Oh. Kara? Di lagi mo layo og tingog ni Nisa, no? Ha? Kuan. Ay, basin siguro og sa pagsige na namog kuyog-kuyog tingali. Pero, Mau ba? tayong paragod. Mm. Ngano na suhito maka sa akong tingog ug sa tingog ni Nasa? Walang. Sahay mong good i-loudspeaker na ni Arden ang iyang cellphone. Huy, okay ka? Na ako itog-ani mo, Enzo. Pero please, isaad ako nga dili ka magsabaan ni Arden. Oo, unsa man na? Sa tinuod lang, ako kitpitaw ang ka-chat ni Arden. Gigamit lang nako ang picture sa akong amika. Hoy, Enzo. Nganong igura man ko nimong gitutukan, uy. Ayaw ko gi-judge, please. Sa ato pa. Ikaw? Ikaw mo yung nakagusto ni Arden? Oo, Enzo. Tungod ba kay gwapo siya? Dili. Tungod sa iyang batasan, Enzo. Kung muingon ko nga, ang imong ka-chat kay dili si Arden. Ha? Kinsa man di ay? Ako? Unsa? Parehas tag rason, Kara. Madlok sa ko nga basin og way makauyon ako tungod sa kunaw. Uwas ko'y kaisog nga makichat kung akong picture gid ang may gigamit. Mao di ay nga sigurado gid kaayo ka nga nakagusto si Arden ni Nessa. Kaya na-inlove na mugod ko nimo.
Karon ako na ikaisog nga musulti ani. Ug ako na gyud pahimuslan ang higayon. I love you, Kara. Mahal sa tika, Enzo. Ang pag-ibig ay sadyang kanya mong pag-ibig wala. Usahay, kinahanglan gyud itang magpakaisog aron mahibaw-an nato ang gibati sa tao para nato. Ug karon, kaslunon namin ni Kara. Dinhi na lang kutob ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN. Mao kita mga higalan kaagi ni Enzo nga taga Lapu-Lapu City, Cebu. Uban sa awit nga iyang gipangayo, awit nga nagkaluhan, magiging sino ka man. Mahal kita, mahalaga. Ang mong kaagi gibuhatan ng diwa sa radyo ni Carol Marie Hikayan o gabos sa direksyon ni Priscilla Canas. Kamuusap mga higala, mga suking tipaminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papada sa inyong nagkalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang na ining tulumanon, handumanan sa usa ka awit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page.